usa ka pulis ang patay samtang critical ang kauban niini sa Bangga tali sa motorsiklo ug truck sa lungsod sa San Fernando sa habagatang bahin sa Sugbo kaganihang kadlawon. Ania ang dugang detalye sa report ni Nico Tubo. Usa ka pulis ang patay samtang ang kauban niini anaa sa critical nga kondisyon human sa nitabong panagbangga tali sa motorsiklo ug truck sa Sangat San Fernando kaganihang kadlawon. Gilang namatay nga si Patrolman Weneboy Kubong samtang ang kauban niini nga critical giilang si Patrolman Fletch Nikon Kabilia. Base sa investigasyon, ang duha ka pulis paingon unta nga mo duty sa ilang kampo sa lungsod sa Sibonga dihang ni overtake ang motor sa usa ka bus nga gimaneho ni Reynaldo de la Victoria. Wala na makalikay ang mga biktima dihang ilang ikasugat ang usa ka truck di karga nga paingon unta sa dakbayan sa Sugbo. Gingong nalabay ang motor ug nakita nga nagbuyod ang mga biktima sa dalan. Gikataho usab nga adunay usa ka sports utility vehicle nga gisundan sa bus ang namong samong insidente. Gidali pa sa pagdala sa mga sakop sa San Fernando Rescue Team ang mga biktima sa Karkar City Provincial Hospital apan si Kubong gideklarang dead on arrival. Samtang si Kabilia, padayon pa nga giobserbahan sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Naga. Gibalhog na karon sa presuhan ang mga driver sa truck, bus ug SUV o posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injuries. Nico Tubo, Newsbits.